Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ano yung mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao? Ipadala sa Manila ugma ang mga contested ballot sa May 13 election sa Pagadian City nunot sa protesta nga gisangat sa mga napilding kandidato. Misaka og gamay ang tensyon kagahapon sa Pagadian City Hall atol sa pag-andam sa mga ballot boxes. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Yes, Mincho, misaka og gamay ang tensyon kagahapon sa Pagadian City Hall nunot sa presensya sa mga political supporters sa Liberal Party of Nationalist People's Coalition samtang giandam ang paghatod sa mga contested ballots ngadto sa Comelec, Manila. Mga napilding LP candidates sa mao'y misangat og protesta batok sa mga midaog nga miaging midterm election ngadtong Mayo 13. Gimanduan ni City Election Officer Attorney Dina Kagampang Sapong ang retrieval, sealing o pagtransport sa mga ballot boxes subay sa mando sa 2nd Division sa Comelec, Manila. Gimando sa 2nd Division sa Comelec ang pagpadala sa mga balota sa 62 precinct gikan sa 151 contested precinct sa 54 ka mga barangay sa Pagadian City alang sa husay nga election protest. Ang election protest gisangat nila ni LP Mayoralty candidate Priscilla Anco batok sa midaog nga Mayor Romeo Tata Pulmones sa NPC. Vice Mayoralty candidate Romeo Veracruz batok ang Vice Mayor Divina Yu. LP City Councilor candidate Carlos Madarang III batok ang City Councilor Troy Asugas. Human masilyuhi ang mga ballot boxes gikarga gini sa duha ka container vans alang sa pagpadala nini ugma sa Manila agi sa pantalan sa Usami City. Ang presensya sa mga sakop sa Interfaith for Solidarity and Peace may pakalma sa tensyon palit sa duha ka grupo samtang ibantayan sa kapulisan. Mencho? Dagang salamat, Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Sa Dapitan City gipangandaman karon sa City Tourism Office ang tulo ka adlaw nga selebrasyon sa 450th founding anniversary sa Dapitan. Himuon ang selebrasyon sa November 21 hangtod 23. Paghandom kini sa pag-abot sa mga Boholano sa Dapitan, pinanguluhan ni Dato Pagbuaya ni adtong 1563 ug mihimo sa dapit nga ilang permanenteng Pinoy-anan. Matud ni City Tourism Officer Apple Marie Agolong, lakip sa kalihukan mao ang yanong programa nga mubuka sa kalihukan ug mga activities sama sa Quest for Ginoong Dapitan ug choral competition nga magtigi alang sa Dapitan Hymn Original Composition Contest. Malaumon si Dapitan City Mayor Rosalina Haloshos nga mapalambo pag-ayo ang turismo sa syudad. Ang Pagadian City na ila isip dapit diin ang national hero Jose Rizal gi-exile. Ana asab sa dapit ang inila nga 5-star Dakak Park and Beach Resort. Ana asab sa syudad ang labing taas na zipline sa Asia nga moabot sa 1.3 kilometers ug nagsugod na sab ang construction sa Greg Norman Golf Course. Kung bot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Ug alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano. Hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.